Kalipay sa panuway, kalipay ni Satanas, kalipay sa yawa. Kung dili nato tagdon ang pulong sa Dios, ang labing dakong sayop sa mga katawhan karon mao ang wala nila masayod sa kasulatan. Kung nagtuon gud tag bala ang kasulatan, kung nagtuon tag Biblia, dili ngit-ngit ang atong paglakaw sa dalan sa atong panaw sa kinabuhi. Dili kita mabwasot sa gahong, dili kita katamak ug unsay delikadong matamakan nganuman. Ay kalimot. Kung buot ka mo alagad sa Dios, naligot-got si Satanas kanimo, himuan yun niyag paagi nga dunay magamit niya nga mulutos nimo, mubiay-biay nimo, mukantalita nimo, mudaog-daog nimo. Let me challenge you to come with me to a little island. Ginganlan nato ni nga island og Patmos. Kini nga island, usa kini ka island nga nailhan ingon nga prison island. Usa ka prisuhan nga isla. May mga sulusama ni ini sa atong presente nga kalibutan. For example, ang Gulag sa Russia, ang Alcatraz sa North California, ang Palawan na ay usa ka isla diha nga gingalan po nila penal colony. But this is a penal colony. Even, sa ang atong nasayran mahitungod sa Australia, ang Australia kaniadto is a penal colony. Usa ka dapit sa mga presuhan iya sa British. O ang mga piniriso sa British, ipalayo yun nila gikan sa United Kingdom, gibutang nila sa Australia. Munay history. Well, ang point na ito mao nga kining island of Patmos is a very historic island as far as the Bible is concerned. Because this is where Prophet John received the visions from God at the time nga gi-exile siya ni Emperor Domitian. The book of Revelation was written, according to Bible scholars, between 95 to 100 AD. The last few years before the death of John, the last of the apostles. Ang gingisgutan nato nga last of the apostles kay labing daghan sa mga apostoles sukad sa pagkayab ni Ginoong Hesus ni atong 31 AD. Labing daghan kanila nangamatay sa wala pa matapos ang first century. And most of them died the martyr's death. They were killed by persecutors, and in particular, the pagan Roman Empire. They were killed by the persecutors. And of course, some of them were killed by the fanatical Jews, ang mga Judaists. Sama pananglitan ni Paul sa wala pa siya nahimong Paul the Apostle. Nailhan man nato siya nga Saul of Tarsus kung Saul the persecutor. Mauna, naay uban ana nga nahilangkob sa mga tao nga mihimo which lead to the death of some of the martyrs in the New Testament. An example of that is Stephen himself. Now, when all of these disciples, all of the apostles, disciples panahon nga kauban pa sila ni Kristo kay mga tinun-an pa man sila ni Kristo, apan sa pawala na diya si Kristo, sila gipalakaw ni Kristo, gipadala niya nga tibuok kalibutan. Now they are called apostles, the sent ones. Kanang mga tawhana, mao ang mi-Christianize sa kalibutan. The whole world was turned upside down sa mabugal-bugalon pa nga pinulungan ni Voltaire, kadtong French philosopher of the 18th century. Matud pa niya, gikapuyan ako, nagpunay paminaw, aning mga tao sa kalibutan nga nag-ingon karon nga ang tibuok kalibutan na himong Kristohanon tungod sa 12 ka mga mangingisda. Akong ipamatuod sa kalibutan. Tumbahon ako kanang relihiyon sa 12 ka mangingisda, pinaagi sa usa lamang ka French philosopher. And he meant himself, Voltaire. Well, Voltaire has long been dead. Christianity, which he thought can be vanished away from the world, is still here. The Bible that he so insulted, and matud pa niya, mawala na ning libruha sa pipila ka mga tuig gikan karon. And that was about 1750 when he uttered those words. Mawala
Matod pa niya, 100 years from now, ang makita ninyo ining Biblia, mga old copies sa mga ancient museums. Ang nawala karon sa mapa, nga very scarce na nato makitaan, ang volumes of books written by that French philosopher Voltaire. Ang nabilin, ang iyang giinsulto. So, ako ning ipakita kaninyo karon nga ang pagkasagrado sa Biblia dili gina siya malupig kay mao man gina siya ang nahimong kabubuton sa Ginoo nga His word according to the scriptures will never fail. So now, let me bring you again to the scene, the island of Patmos. The old John, the last of the apostles, siya nalay nabilin. The rest of them have already died, including Paul, who was not part of the original 12. But he was one of the major preachers in the first century church. From 31 until his death, 31 AD, the time when, well, of course, Paul was converted sometime between 34 and 35, shortly after the stoning of Stephen. Pero, ang nahibilin na lang yun, towards the end of the century, si John the Revelator. Kana nga John the Revelator, mauna siya ang nagtawag sa iyang kaugalingon sa Gospel of John o John the Beloved. Girefer niya ang iyang kaugalingon sa si Juan nga hinigugma because he recognized nga sa nakigkuyog pa si Ginoong Hesus kanila, dunay little circle si Jesus Christ. Peter, James, and John. Muna ang atong natawag og little circle nga magkinaon sa ma-isolate na gani si Ginoong Hesus sa the rest of the 12 kanang tulo kuyog yun. In fact, they were there in the Mount of Transfiguration kadtong nagampo ang Ginoo unya giduol siya sa ni Elijah ug ni Moses unya nakita ni Peter kay nakatulog man sila samtang gaampo ang Ginoo na all those stories because that's part of the activity ni ining close kaayo nga matawag tag the little circle of Jesus, Peter, James, and John. Now, John was probably one of the younger ones of the disciples. Ang gitanaw ang nag-research ko gamay, ang Bible scholars nag-ingon nga John was probably born sometime in 6 AD, which means younger siya kang Jesus. Because Jesus, according to Bishop Ussher, the Jesuit priest who was responsible in putting ages or time frame in the biblical chronology. Kansang trabaho, ang chronology ni Bishop Ussher is one of the most popularly accepted chronology of the Bible. Matod pa ni Bishop Ussher, si Jesus was born 4 AD. That's 4,000 years after creation because according to Bishop Ussher, the world was created 4 BC. In 4004 BC rather, ang creation sa kalibutan. 4,000 years later, in 4 BC, Jesus was born. And if John was born in 6 AD, makaingon ta nga, manghudi ay si Juan ni Jesus, ug mga napulo katuig. So he was young. Muna nga, pagka hitabo sa paglansang kaniya, gibili ni Jesus, gihatagan niya tugon si Juan to take care of his mother, Mary. Apparently, ang iyang ama, si Joseph, could have already died, unya wala na mo take care in taon sa iyang inahan. So, gibili niya kini kang John. Now, that John has written at least 5 books in the Bible. Number 1, the Gospel of John. Number 2, 1 John. Of course, the 3 epistles of John. 1st, 2nd, and 3rd John. That's 4 books now. And the last book written by John is Revelation. And according to Bible scholars, Revelation could have been written between 95 to 180 towards the end of the 1st century. Maura ni tinun-an nga nakasaksi gyud sa nahitabo sa Kristyanismo. Gikan sa pagbiya ni Jesus ni atong 31 AD. Mauni ang nakasaksi ni atong tanang hitabo sa pagtubo sa Kristyanismo, lakip ang pagwali ni Pedro nga na-record sa Acts chapter 2 nga usa ka wali
14 ka nationality ang naminaw, ang nakadugog sa ilang pinulungan, ug human sa maong misteryoso nga pagbubo sa gahom sa unang ulan sa balang espiritu, na bautismuhan ang kapin 3,000 ka mga tao. Those are recorded in Acts chapter 2. Na witness na ni John. Now apparently, John imitated the rule of other apostles. Mga laagan sila, mga magwawal sila nga nagaadto sa usa ka lugar ngadto sa laing lugar, bisan pagani si Paul, who was converted much later after the stoning of Stephen between 34 and 35 AD. Si Paul has made 3 missionary journeys. Wala ma-record kung pila ka missionary journey ang gihimo sa ubang apostles, but masabot nato nga John was among those who had been transient. Magwali siya diri, na ay converts iyang amumahon hangtod nga mga ligo nilang pagtuo, apan mubalhin na sad siya sa laing lugar. Na remember, ang baluarte sa Roman Empire ni anang panahon na dako kaayo nga kabahin sa kalibutan. Naglakip sa mga nasod sa Europa, naglakip sa mga nasod sa Asia Minor, ug naglakip sa Northern Africa. Munay baluarte gyud sa Roman Empire. So in short, pagkapriso ni John tungod sa kalagot ni Domitian, sige naman lagwali Kristo pagkapriso ni John. Gipriso man siya kay according to traditional books, gipabukalan siya sa kawa nga napuno sa lana, gibarbecue unta si Juan. Wa man siya maluto. Sa kalagot ni Domitian, gipaapil niya kinig karga si John sa barko nga nagdalas mga piniriso ngadto sa isla sa Patmos. But in Patmos, John continued to be a preacher. And while he was in Patmos Island, he received visions from God. And those are the visions he wrote in the book of Revelation. Apan ang unang yun nga nadawat ni John, sulat nga ang Diyos mismo mo nagsulat, apan ipadala niya sa 7 churches, existing churches, during the time when John was exiled in Patmos. Niya ang usa ka mapa. Ang lugar nga diin na located ang 7 churches is strategic business center. Dili man ni siya ubal nga klase sa karsada. Ang explanation lang sa mga Bible scholars ngano nga kaning 7 churches na pili kay may characteristics ang 7 churches nga sulusama gayud ang ilang characteristics sa different periods of Christianity. Ako ning basahon sa inyo. Ni adire, ako lang ning pakita sa inyo ang mapa. Apan, ang pag-deliver sa sulat sa Dios paingon sa 7 churches, ang messenger magsugod gikan sa numero 1 ug matapos gyud gikan sa numero 7. Wa siya likuan, wa siya iskalahan. So, mauna atong tanaw ni aman dinhi sa mapa. Ephesus, Smyrna, Pergamos, Thyatira, Sardis, Philadelphia, Laodicea. Those are the place in Asia Minor. Now, this place is still existing today. These places. If you happen to participate in any pilgrimage towards the Holy Land, ayog si Piata ang pag-adto sa 7 churches, naa ka na karon sa present nga ginganlag Turkey. Muna ang Asia Minor kaniadto ang iyang identity. Naa diha ang mga churches nga gisulatan sa Dios, but according to the scriptures, the 7 churches, according to historical historical analysis of Bible prophecy, the 7 apocalyptic churches reveal accurately the condition of Christianity in general at 7 different periods in the history of the world between John's time and ours today. Now, in some of the past episodes I have preached in Hope Channel and in the social media, we have mentioned to you that the book of Revelation has 3 ways of presenting the scenario of the history of the Christian church from the time of the apostles or from the time of Jesus himself until the coming of Christ. Gipresent na sa book of Revelation in 3 different 7s. Ang 7 churches, which is found in Revelation 2 and 3, ang 7 seals, which is found in Revelation 6 and 7, and the 7 trumpets, which is found in Revelation 8 and 9. Well, kana nga tulo ka portrayal sa history of the Christian church nakapahimong hingpit sa atong
nakita nga hulagway sa nahitabo sa nagtubo ang Kristyanismo gikan sa panahon sa gamay kaayong pundok sa mga sumusunod ni Kristo hangtod nahimo kini karon nga usa ka most dominant, the majority religious organization in the world. Mao na siya ang nahitabo. Na-portray ka na sa Book of Revelation in three ways. The seven churches in Revelation 2 and 3, the seven seals, which includes the four horses of Revelation 6 and 7, and the seven trumpets. Apan karon ang atong particular nga pagtuon, arita mo zero in sa seven churches. The books of the New Testament were largely letters written by apostles to various churches or individuals. Christendom in general accepts all these letters as God's authoritative word to the church today. Muna, tinuod ng mga igsoon. Ang Biblia, giisip ta ni. Apan, mumana giingon sa Bible. Mabasa nato sa Romans 15, verse 4. Unsa ang mga butang nga nahisulat kaniadto, nahisulat kini alang sa atong pagkat-on, uban sa pagpailob, ug sa atong kalipay sa mga kasulatan, makabaton unta kitag paglao. Meaning, whatever is left in the scriptures, the stories that are recorded here, the prophecies that are written here, the counsels that are placed here, the promises that are printed here, all those are written alang sa kapuslanan nato nga mga taong nagpuyo ni ining katapusan na nga mga kapanahonan. And we believe we are the people of the last generation before the world will end, because there is going to be an end into the world. Now, dili lang ang mga Bible preachers and teachers ang gatudlo ni ana, even secular people, even those who don't believe in God, they believe there is going to be an end of that world, but it is more defined in the light of scriptures. Unang si David, maayo kayo ang iyang pagkasaysay. Matod pa niya, thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Kung nagtuon ko tag bala ang kasulatan, kung nagtuon tag Biblia, dili ngit-ngit ang atong paglakaw sa dalan sa atong panaw sa kinabuhi. Mura tang naglakaw og dalan nga nagdalag suga, nagdalag flashlight. Dili kita mabuwasot sa gahong, dili kita katamak og unsay delikadong matamakan nganuman. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Muna, akong i-challenge kaninyo. If you haven't tried reading the Bible yet, do it now. The earlier, the better. Kay kung ang nahibilin nga katuigan sa imong kinabuhi, maglakaw ka nga gigiyahan sa kahayag sa balaang kasulatan. You are a lot safer than just being blind. Because there are a lot of things revealed in the Holy Scriptures that can make you aware, that can help you to stand firm, nga dili ka makulban, di ka makalitan. Ang mga tao nga, wa lang yun nagtagad inig kahitabo sa mga crisis nga ibalita sa kalibutan sama ni ining bagong na wa pagani yun mahuman nga pandemic. Labing daghan sa mga tao makalitan, unprepared. But if we have been reading the scriptures, as David said, thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Kay ang nahasulat dinhi alang gini kanato karon nga tao nga nagpuyo sa katapusang mga panahon. One of the New Testament books, Revelation itself, bears the name of Jesus himself. Ang ubang karaang version nakabasa ko sa Revelation yon nga, the revelation of Saint John the Divine. That has been largely corrected by Bible scholars, by Bible societies. And they now put it into the right title, The Revelation of Jesus Christ. Ang pinadayag, nagpadayag kanato, mahitungod kang Ginoong Hesus. So, it is entitled The Revelation of Jesus Christ. It begins, in Revelation, it begins with the 7 letters or 7 epistles from Jesus. Asa man niya gi-address? Well, specifically, when he gave those letters to John, it was addressed
to the 7 churches in Asia Minor. Wow! Nganong gihatag man sa Asia Minor? Sa 7 churches. Of all the letters or epistles of the New Testament, surely these personal letters of love, with special counsel from our Lord, should receive the greatest attention and concern by His people. Kung magtuon ta sa 7 letters, ang tambag dili kay sa mga specific ra nga mga tao nga gisulatan, believers who were clustered in the churches that are addressed. Of course, dili man kay ang 7 churches ra maoy existing churches ni anang panahon na. There were churches all over. And remember, churches are cluster of believers, congregations who has accepted Jesus as their Savior and who decided to follow Him. They were, first of all, converts of the preaching of the apostles, the original disciples of Christ and later the apostles, which included, of course, mga tao nga wala sa 12 katinunan, apanahimo mga magwawali sama ni Pablo, ni Bernabe, ni Luke, dili man na sila part sa mga 12 disciples of Christ, but they became Bible characters who were responsible in the preaching of the gospel, whose stories are written in the New Testament. Because the New Testament was a product of the 1st century AD until the book of Acts and Revelation, the last of the book. Now, of all the letters or epistles of the New Testament, counsel from our Lord should receive the greatest attention and concern by His people. But, ang nahitabo, mauni, if there is any least popular subject from the Bible, the 7 letters to the 7 churches must be among them. In fact, it is almost entirely ignored. Preachers rarely even preach about it. Well, I have heard some preachers and I have seen some evangelistic sermon outlines including the 7 letters, and I in fact decided nga ako ning i-specialize karong simanaha. Tonight, we are beginning with the study. Now, Satan, the arch enemy of God's people, must certainly rejoice that many Christians are not listening to Jesus' important counsel from His own extraordinary book of Revelation. Kalipay sa panuway, kalipay ni Satanas, kalipay sa yawa, kung dili nato tagdon ang pulong sa Dios mo nang sa pinulungan pa ni Ginoong Hesus sa the Gospel of Matthew, ang labing dakong sayop sa mga katawhan karon mao ang wala nila masayod sa kasulatan. The great error of humanity is not knowing what is written in the Scriptures. Wow, that's the words of Christ. Now, thank God. Salamat sa Diyos. We do not need to ignore these messages. This week, we will study these very important messages to the 7 letters, to the 7 churches. The 7 letters God wrote, Jesus Himself wrote, addressed to the 7 churches. If it was relevant to the Christians of the time when John delivered these letters to the 7 churches from the island of Patmos where he was exiled, it is just as relevant for us Christians living in the 21st century. Now, dunay tulo ka butang nga akong ipasantop kaninyo, and this will be the line of thought of every presentation we have each night. There are 3 statements Jesus made to all the 7 churches. Makita ni mo ni, samtang magtuon ta nga, kanunay ni nga gi-include niya, paingon sa Ephesus, paingon sa Smyrna, paingon sa Pergamos, Sardis. Kada usa ka iglesia nga iyang gisuwatan, apil kining tulo ka thoughts. Number 1, I know thy works. Mabasa ni mo ni, murag na distribute ni sa 7 churches gyud. Nasayod ko kalabot sa imong mga buhat. Ang meaning ni ana, of course, nakasabuta. Walay butang natago sa all-seeing eye of God. Whether our personal life, whether the situation of believers in the church, whether in communities, whether in countries, the all-seeing eye of God, nothing is hidden. Munang makasabuta sa giingon ni
Hari Solomon sa Ecclesiastes chapter 12, verse 13 and 14. Nga eventually, all people of this world will face the judgment. And God will bring into judgment all things that every person has done. Whether it was secret, whether it was dayag or tinago, iyaning ipadayag maayo og dautan, dalhon niya sa paghukom. So, atong makita nga kining statement nga naa-common kaayo sa 7 churches gyud. Kanang word nga, I know thy works. Nasayod ako sa imong mga buhat. Nahibaw ako sa imong kahimtang. Nakita ko unsay nangahitabo nimo, unsay imong gipanghimo. That's one of the 3 important statements common to all the 7 churches. Number 2, na siya'y pulong kaniya nga nakalabang, to him that overcometh. Kaniya nga nakadaog. Nahibaw ang Dios nga tanang tumutuo muagi gyud og pagpanglutos. Gisulti na ni San Pablo sa ikaduhang Timoteo 3 bersikulo 12. All who love to live a Christian life will suffer persecution. The text says all. Dili kay pipila sa mga buot mo alagad sa Dios makaagig panlutos, or daghan sa mga mualagad sa Diyos ang makaagig paglutos. Ang 2 Timothy 3 verse 12 nagaingon, all who will seek a godly life will suffer persecution. So higala, ay kalimot. Kung buot ka mo alagad sa Diyos, naligot-got si Satanas kanimo, himuan gyud niyag paagi nga dunay magamit niya nga mulutos nimo, mubiay-biay nimo, mukantalita nimo, mudaog-daog nimo. They could be your close friends. They could be your family members. They could be your colleagues at work. They could be your associates. They could be your neighbors. Whoever they be, ang kalagmitan gamiton ni Satanas sa paglutos kanimo ang mga taong wala makasabot sa imong nasabtan ug wala makadungog sa imong nadunggan. Munang importante nga bubarog ka bisan pa og nakay pagsulay. Kay ang imong kinabuhi basahon. Sumala sa pinulungan ni San Pablo sa ikaduhang Korinto, ang akong kita mao ang mga abling sulat sa Dios. Maglakaw-lakaw ta ang mga tao daw sa nagabasa sa Ebanghelyo. Nagbasa sa mensahe. Ang atong kinabuhi ilang gitanaw, pero mura silag nagbasa. That's the written epistles. But this is what Jesus is saying, the second statement. Aside from the first statement, I know thy works, ang second statement, to him that overcometh, kaniya nga nakadaog, kaniya nga nakalabang, kaniya nga nakabarug, na siya'y saad para niya. So, pataling hugi ang pulong sa Diyos. Ang ikatulong nga statement that is common to all the churches nga gisuwat ni Ginoong Hesus. Kanang ikatulong niya nga word, hear what the Spirit says to the churches. Ambot niya ipasabot, ang mga butang nga angayan nimong madunggan, angayan nimong makatuunan. Ang mga butang nga gikinahanglan nimong mahibaluan aron ikaw makapangandam sa imong kaugalingon sa dagkong panghitabo sa kalibutan, lakip ang pagbalik ni Ginoong Hesus. Nahisulat na ni. So hear what the Spirit says to the churches. So kanang tulo nga mga butang. These 3 messages God gives to every person today. Number 1, God knows all about me. Nothing is hidden from His all-seeing eye. Number 2, overcoming is important. Anay ubang mga tao nag-ingon nga, basta naluwas na ta ni Kristo, wala tayo problema. Gigamit nila ang Psalm chapter 23. The Lord is my shepherd, I shall not want. Girevise na sa ubang tao, matod pa nila, kung ako karniro sa Diyos, ang Diyos mo'y ako magbalantay, the Lord is my shepherd, no problem. Sa ito pa, wa na'y problema. Wa na tay haguan, wa na tay kabudlayan, wa na tay himon pa. Oh my. You read your Bible from page 1 to the last, and you will see a lot of what is written there nga nag-emphasize nga bisan pag may pagtuo ta kang Kristo, gikinahanglan yun nga mudaog kita, mubarog kita, nga dili kita mapukan. To him that overcometh, overcoming is important. Meaning,
gitudloan tas bala ang kasulatan nga kini atong kinabuhi dunay kaaway nga buot mo destroy nato. Ang planong maayo iyas Ginoo alang sa atong kinabuhi ang tanan nga ikaayo. Apan ang plano sa tanang ikadaot iya punas kaaway sa Ginoo. So ayaw pasanginling Ginoo kung naay maot nga mahitabo nimo. God knows it, but He allows the devil to let you go through that experience aron nga mapamatud-an niya nga even with those things you can overcome. By the way, ang overcoming nato mo'y dili gina nato mahimo sa tong kaugalingon. The only way we can overcome temptations, persecutions, trials, hardships, all experiences that shakes our faith. Ang paagi ra gyud nga makabarug ta, gi-assure po na sa ato sa Biblia, is in the name of Jesus Christ. So overcoming is important, but it takes place only through Jesus. Now, ang ikatulo nga butang nga gi-common sa tanan nga mga letters, I must heed the voice of the Holy Spirit at all times. Hinumdumi, ang balang Espiritu sa tanang panahon mo'y nagahunghong sa atong alimpatakan. This is where the Holy Spirit impress us. This is where the Holy Spirit convicts us. This is where the Holy Spirit brings us to the point of repentance. Apan kung dili nato patalinghugan ang workings of the Holy Spirit in our minds, samara sa nahitabo kanato ang giingon sa Mateo Kapitulo 12. Ang sala nga dili mapasaylo. Not that God is not willing to forgive us, but because if we continue on not listening to the Holy Spirit, we offend Him. Wala na sa ato ang feeling of expressing repentance. So, unsa na to pagkabaton og kapasaylohan kung dili na ta maghinulsol? So, those are the important points that we all should remember that we'll be discussing throughout this week. To the 7 churches, tulo ka importanteng message ang gisulti sa Ginoo. Now, rundown, specific nga rundown. Ato lang ning tan-awon ang mga ngalan sa mga churches nga gisulatan sa Dios sa Revelation 2 and 3. Number 1, Ephesus. Number 2, Smyrna. Number 3, Pergamos. Number 4, Sardis. Rather, Thyatira, I'm sorry. Ang number 5 is Sardis. And number 6 is Philadelphia. Number 7 is Laodicea. Now, hinumdumi, sa pagsugod sa atong presentation, akong gisgutan, gipili sa Dios kining 7 ka iglesia, kay may karakteristik sila nga haom kaayo sa history of the Christian Church. Ang matag-usa ni ini nga iglesia, haom ang ilang kinaiya sa Kristyanismo ni anang panahon they are representing. For example, Ephesus. Ephesus is the church during the time of the apostles. Ang meaning sa word nga Ephesus, may meaning man ang kada usa ining 7 churches. Ang meaning sa ngalan nga Ephesus means first or desirable, ang nahauna or ang usa nga gikahinaman, desirable, gikahinaman. People desire it. Well, that's the meaning of the word Ephesus. And then the Ephesus is the first era of the Christian church. When we say first era, pagbiya ni Jesus hangtod sa katapusan sa first century. This is the church during the time of the apostles. Muni ang simbahan nga nakapaturn upside down sa kalibutan. Edward Gibbon, one of the very well-known church historian, wrote in one of his books nga by the end of the first century, ang Christians sa Roman Empire alone has already reached 6 million. Gani si Paul, mabasa ni mo na sa Colossians and some other epistles nga si Paul, before siya namatay, he was targeting to preach the gospel even in the palace of the emperor in Rome. Ito nga, katong panahon nga may mga intriga, kalabot niya, na preso siya sa makatulog, ipanglapdusan siya, apan sa usa ka last niya nga apil, dili siya gusto nga adto magpahusga sa dapit sa mga dili gyud sa palasyo. He wants to be judged right there in the court
of the Caesars in Rome itself. Muna nga, nabasa nato sa Book of Acts nga, si Paul giubanan sa mga sundalo gidala sa Rome. And when he was there, he faced people like Governor Festus, King Philip Agrippa, og ang emperor. Why? Ang iyang target nga maabot niya bisan pa ang punuan sa mga kagamhanan sa Ebanghelyo. That's the point of Paul. So, the Ephesian church, hinumdum mo, usabaya nis nasuwatan ni Pablo sa iyang epistle. Epistle to the Ephesians. One of the several epistles that Paul wrote was to the Ephesians. And apparently, masabot na to nga, John, who was the last of the disciples nga namatay, dako sad kayo og implied nga panghitabo by our imagination nga nawalihan sad ni John ang simbahan sa Ephesus. Kaya ang mga tao gud nga magwawali, muadto na sila sa mga dapit di nagakatigong ang mga tumutuo. So if Paul have preached in Ephesus, if Paul have visited Ephesus, it's a very possible thing. Nga John have also done the same thing. Muna nga, nahibaw siya asa ni, o padalhan ni sa sulat nga gipasulat kaniya sa Dios alang sa 7 churches. And one of those is the Church of Ephesus. Now, the Church of Ephesus, the church during the time of the apostles, is approximately the church of the first century from 31 to 100 AD. So, mao na nga, ug atong imaginon ang nahitabo kanang 69 katuig gikan sa 31 AD hangtod sa 100 AD. 31 was when Jesus ascended back to heaven and ordered or commissioned the disciples who became apostles to go into all the world. The commissioning. Ang paghatag niya sa Gospel Commission, 31 AD. 69 years later, 180. Christianity was a very strong religious force that has invaded a large part of the world. So, nakita nato nga ang pagtubo sa Kristyanismo kusog. Ug masaksihan nato igala kay kung mabasa nimo ang mga kaagi sa mga apostles, si John nakakita kaayo sa daghang mga panghitabo sa Kristyanismo in the course of time, sulod sa 69 anyos. For example, tagaan ta mo pipila ka panghitabo, ha? Yeah. God commended the Ephesian church. Naibutang pod nga makita nimo. Gawas sa tulo ka statements nga common sa tanan nga churches, na apoy tulo ka butang nga gisulti ang Dios. Number 1, He commends the church. Number 2, He reproves the church. And number 3, He gave a promise to the church. Now, basahon nato ang commendation sa Dios sa iyang letter to the Ephesian believers. Matod pa niya, I commend this church, number 1, for their patience. You can read this in Revelation chapter 2, verses 2 to 6. They were patient, meaning mapailubon ang mga matinuohon. Si Pedro baya nag-ingon, patience is a virtue. Ang pagpailob, usa ka maayong hiyas. Number 2, nga gi-commend sa Dios sa mga believers in Ephesus is, they were resistant to, and they had a firm stand against false teachers and resisted their false teachings. Number 3, God commended them for not fainting nor giving up the faith they received from Christ and His apostles. Bisan pag may mga false teachers nga naguba sa purity sa doctrine sa Ginoo, gibarugan kini sa mga Ephesians believers. Sa diyang naay mga false teachers, and by the way, may mga ngalan nga gihisgutan diha. Naa sa Revelation chapter 2 verse 6, ginganlan kining mga false teachers og Nicolaitans. Akong gi-research kining pulong Nicolaitans. Ang Nicolaitans were believers who were converts of Nicholas. Nicholas was one of the 7 deacons that was ordained by the disciples as recorded in Acts chapter 7. Kana si Nicholas, usana kauban ni Nicanor o kauban na ni Stephen, katong first martyr po si Stephen. There were 7 deacons. Nag-appoint ang disciples og 7 deacons kay matod pa nila,
kung dili ta mag-appoint og 7 deacons nga mo'y in charge sa distribution sa mga hinabang, maputol ang atong pagkamagwawali, kay dili naman lantas pag hinatagay sa mga igtatabang sa mga talabangon. So, mag-appoint ang deacons nga mo'y mo distribute sa itabangay, samtang kita nga mga disipulo o apostolis magpadayon sa pagwali. Now, Nicholas, according to Bible scholars, was a convert from the Gnostics or the Hellenists, ang mga influential pod nga mga Greeks ni anang panahon. Konbertido siya. Usa siya ka Greek o kagikan apan. Apparently, sa na-convert siya sa Christianity, wala nawala ang iyang nahibawan, sa Gnostic pa siya o sa Hellenist pa siya ka ng mga Greeks. Naapay mga pagtulunan nila sa ilang pagkamapatuyangon nga wa matangtang ug iyan ang gidala sa dihang-diha na siya sa Christianity. Nanudlo siya ni ana ug na unfortunately dunay mga tao nga mituo po niya katumanan na stagna ni Paul sa Acts chapter 20 nga inigbiya sa mga apostolis ang mga tumutuo sudlon og lubo, meaning persekuton. Apan ingon po si Pablo, gawas pa sa pagsulod sa lubo ang mga magtutudlo gikan sa taliwala ninyo mamutho ug magdala og mga tinun-an ngadto sa ilang kaugalingon. Naapil na first century nga mga apostate group ang Nicolaitans, followers of Nicholas. Ingon dia na ingon diri sa si Nicholas, these were false teachers who advocated compromise. Unsa man ilang gidala? They felt their spiritual liberty gave them freedom to practice idolatry and immorality. Munang natakdan, nahimo kibaling murag worldly ang church, kay naamay mga magtutudlo nga sakop sa Nicolaitans. So, muni naka-influensya. Apan mauni nga klase sa mga tao ang giresist sa Ephesian church. Kay giresist man, nalipay ang Ginoo. Muna iyang commendation. Nalipay ko kay ning resist mo. Apan niya ay badlong po sa Ginoo sa Ephesus. Ang badlong niya, ang usa ka butang nga wa nako ganahin ninyo kay dali kayo nabugnaw ang inyong original nga gugma. The dying of your first love. Kumun baya ni nga kasinatian. Daghang mga tao nga sa bag-o pa silang kumbertido, hilabihan ka init sa pagtuo. Hilabihan ka, ganahan ka ayo magwali mag-ibanghilyo murag di ka pahulay. Kutob sa taong malingian, bahinan sa Ebanghelyo, iyan sultihan. Apan, magdagan ang katuigan, nag-anam og kaluya, nag-anam og kahinay ang iyahang zeal. Munay, sayop pod sa Ephesus. They lost their first love, and so God rebuked them. Busa, ingon siya, balik mo! Munang ang iyahang reproof, wa ko ganahe kay dali kay mo nabugnaw sa ato pang pinulungan karon ningas kugon rabitaw. Kusog mo siga, dali kayong midakop sa kalayo, dako pud ang siga, apan dali ra pong namatay ang kalayo. Ningas kugon tendency. Remember therefore from whence thou art fallen. Munay tambag sa Ginoo. The third thing, aside from the commendation and the reproof, na ang counsel niya, tambag niya, ako kang sultihan, matud pa sa Ginoo, sa Ephesian believers. Remember from whence thou art fallen, and repent, and do the first works, or else I will come unto thee quickly, and I will remove thy candlestick out of the place, except thou repent. Mahigala, ang tanang tumutuo sa Diyos, ginatanaw sa Diyos. Ang tanang tumutuo sa Diyos, gihatagan niya sustinir nga grasya, aron makabarog nga dili mapukan. Ang tanang tumutuo sa Diyos, iyahang gipahinumduman, ayaw sapungi ang imong dangugan sa mga pagpahinumdum sa balaang espiritu. O gidaig sab niya ang atong pagbarog sama sa gihimo sa Ephesus. Kung makabarog tag pagsulay, gidaig ta niya. Kung makalabang ta og usa ka tentasyon nga dili ta mapukan, gidaig ta niya. Apan iyapod tang ginabadlong sa mga panahon nga nangasipyat kita. Munay nakaayos Ginoo. Dili gyud siya mausab. Mga usab man ta, pero siya dili gyud mausab. Mapinasayloon, mahigugmaon, masinabtanon gyud siya. Higala, ang atong Diyos, atong tunan ang iyang show of concern to the 7 churches in the course of time in history. Because the 7 churches represents the churches in different eras of Christian history. Labi na yun niya sa atong 7th, ang atong kondisyon, the last church, ang Laodicea, kay kita mana. But tomorrow, watch for our next in this series.
the message of God to the church of Smyrna. May I invite you to please bow your heads as we conclude our program this evening. Amahan nga balaan, nalipay mi nga imo minggihatagag higayon, nga makapadayon sa pagtuon. Nasabta na mo karon nga ang imong mensahe sa 7 ka iglesia dito sa Asia Minor. Mensahe nga doon na puday aplikasyon sa among kinabuhi karon. Mga tao nga naghulat kanimo na ining katapusan mga kapanahonan. Nga pinaagi sa among pagkat-on sa ilang mga kasanatian, sumala sa panghitabo sa nagdagan ang kasaysayan sa kalibutan. Makatunan sab namo ug mahimo kaming labig lig-on sa pagsalig kanimo kay ang leksyon nga among makutlo gikan kanila nagtudlo manamo ug naghimo kanamo nga labi pang manggialamon, labi pang lig-on, labi pang kusganon. Panalangini kami sa among pagpadayon ning pagtuon sa 7 churches niining simana. Salamat sa imong pagtubag. Among giampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.